Hello everyone, welcome once again to Endeavor Care. So nini nga tungura, without further ado, ani ang ako ang BFF, ang akong classmate kani adto sa high school, si Pretty Vlogs. Doon sa Dishai channel sa YouTube, no? Please Pretty Vlogs. subscribe, like, o comment Pretty Vlogs, no? Dayon ato siya gi-invite kay usa na siya ka kabuhi unon kuno matod pa niya. Ano na, pro? Oh, dagan man kayo ang dagan man kayo ang nangutana na ako. Tinood man sadna. Yun. Tinood man. So, akong una nimo pangutana kay dita maglang ano. Yes. Unsa man imong namatigdan yun primero imong gibati na kanang imong yung gikuan nimo kung balino nga gikabuhi man ko. Unsa man gi imong kana man ka or whatever. Isay-isay. At first, mugnaw imong panit, no? Bugnaw, dayon murag lain imong feelings. Wa ka kay balo di ay nga wala day ka kakaon. Dugay ka kana ba napasar imong pagkaon gumikan kay busy kay kas trabaho. Mao na nga pagka makalingkod na ka nagsakit na daytong imong ulo, nabugnaw na imong panit, mao na nga miyong kang gikabuhi ka. So, lain pa ni ana nung sa kagutom, dili ka mabati og lipong-lipong kanang mamugnaw bitaw atong kuan. Dili ra ka malipong pod? Wala. Ako wala po pa na malipong. Kay mingon man sila, giulsir ka. Nagiulsir. Mao na nga. Naglabad imong ulo, bugnaw imong panit. So, ingon ana lang ang term nako, interpretation sa gikabuhi. Mao na inom og ininit tubig, kaon. Ayan, mura pagka-oran-oran, nainit na ang panit. Thank God. Nakaabot pa po karong mga at this very moment, no? Ako bilang classmate sa high school. Kabuhi-unan po. Ay, kabuhinon mo. Di ay nanunganak na ako. Sino yun? Sa pa imong gusto may bawan sa nagkabuhi? Let's Bahin be. sa kabuhi, no? Karang, unsa man kung emotionally stress ka, dili maka bubati nga murag usaka di mo dili ka na bitong masuko ka or na kay problema or dili ka katulog, wala makay feeling ana nga ikabuhi pod nga kana kang murag kag uneasy na ka nga wala kay feeling nga mag-heartburn ka na murag Maghuot ang duhan duhan. then maghalang ng dire. Wala pa. Amot lang ka sa uban ug unsay ilang interpretation anang kabuhi. Basta sa pag ako lang ni ingon jud sila nga kanang panit nimo kay bugnaw gikabuhi ka. So pisuon dayon ta nila, hilot-hiloton dayon ta nila tanan. Hilot pa more. Hot plus pa more. Aron na din ha mawala ang kabuhi. Dayon tulog pod. Kay gumanong kag-aplas, nainita naman. So, matulog dayon, di ba? Ikaw lang, so someday mo ang feeling na ang kabuhion ka. Lahi pod sa ako mag-throw up ko. Dayon, dito yung kausa nga, lipong yung ko, pero wala dito yung labot sa kong kabuhi ko, kuan di ay. Kung magsuot o huot nga sinina, usa sa na siya nga mo saka ang acid. Pero kung dili pa kakaayo kabuhi-unon, dili pa pud na siya. Pero kung kana nabitaw ng kuan na kana nabitaw nakakuan na gyud ug sila pa nakapanikad na ba ang kabuhi. Muna nga inanak pud siya kakuan. Inanak pud siya kalala, no? Pero nagpasalamat nga sa imo dili ra di ay habang kun mukaon kag mga fatty foods, mga oily, dili ra ka ang acid. Yes, kana usa. Na-discover na ako na ngano na epekto kumukaon ko mga fatty acid, kanang unsa pa din ng mangga, malabian because na naman ko'y kuan triglycerides di ay fatty acids man sana mauna na importante sa atong panahon karon nga maiidara na ta magpa-check up kita sa doctor. Yan. Dira kita kay kita rin, huy, us-usi kong kabuhi, udot kong kabuhi diri. Wata kay balong ang imong liver dahil apil na unsa. See?
So dili ta magkuan na Pare-pareho na lang sila ng sintomas. Pareho symptoms. Yan. No. Pero kanang uban ma-relieve man sad. Why man? Because of your brain. Dagway mo na. Ano na, dili na nato i-focus atong una kaayo na atong mga balatian, no? Usab na. Okay. Usab Una, kinahanglan na tayo recreation. Oo. O gusta na ni mga pretty vlogs. Oh, mga pretty. Yes. Walang kami ni Pretty Vlogs, inig-andar sa among kabuhi, aron dili mi mo focus sa among kabuhi, mag-vlog lang mi o bisag unsa na among Yes. blah blah blah. Okay. Aron mawasan kami sa amuang kabuhi. O ma-maintain ang kagwapa. Yes. Kana Forever siya. young. Wala siya. Forever young. Yes, forever young. Yes. Mauna nga, mga higala, mauna tayo atong, bubo lang nga atong pakigsulti may tungod sa kabuhi, kay daghan pa mi mga, mag-recall pa mi karon after ani, ni among bahay sa kabuhi. No? So, relax lang mo niya, kung kabuhi unong ta, ayaw lang kaayo na idibdib, no? Pero, friend, kung wala tayo kwarta, musakam din atong kabuhi po, no? Di lang ko nato padapian. So, bye for now. Have a good and godly day, everyone. And hangtod sa sunod nato nga, mga Thank you. hisgot. Salamat kaayo. Bye-bye. Bye.